panahon pa, ato nga isangyaw ang kaluwasan niya. Hapit na hukman ang kalibutan, ta magmadasigon kita, aron di panilngan sa dugo sa katawhan. Karon atuad siya dito sa kalangitan, naganda mong tuluyan sa tanan nga balaan. Ug mubalik siya dinhi sa kalibutan, kuhaulog lalinon ang nagtuman. Ug mubalik siya dinhi sa kalibutan, kuhaulog lalinon ang nagtuman. Ug mubalik siya dinhi sa kalibutan, kuhaulog lalinon ang nagtuman. Kuhaulog lalinon ang Mga higala, kumusta ug maayong gabi kanyo tanan, kamo nagapamati niini nga programa Jesus is our Hope. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our Hope, usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumplitong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay mga higala, magampo kita. Among dalangpanan ug makagagahom nga Dios nga naa ka sa tronos kay tas-an sa mga langit. Nining taknaa sa kagabhion o Dios, sa gihapon kami maghatag mga pagdaig ug pagpasalamat diha kanimo. Ikaw ang Dios ug hari sa among mga kinabuhi. Kami Ginoo nagapasalamat nga hangtod niining mga taknaa bisan pa sa mga kalisdanan. Apan nagapadayon gihapon kini nga programa sa kahanginan nga nagasabod sa binhi sa kaluwasan. Itugot mo unta o Dios nga magapanalangin ka sa tanang mga nagapaminaw, mapadasig ug mapalig-on ang ilang pagtuo, ug ang uban Ginoong Dios nga naa sa mga pagduha-duha palig-on na sila, ug ang uban nga naa pas kangit-ngitan sa ilang kinabuhi hayagi sila pinaagis imong pulong ug kabiga sa pagduol diha kanimo aron sila mangalagad ug maandam sa adlaw sa imong pagbalik. Ikalipay namo og pasalamatan ang imong pagtubag ug paghatag sa among ginapangayo, pagadawaton namo kining tanan tungod lamang kang Kristo nga matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay, mga higala sa makausapa, welcome dinhi sa atong programa Jesus is our Hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo og dako sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan. Busa bisan diing dapita dinhi sa Pilipinas, ngadto na sa nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay mga higala, sama sa ato nga naandan sa dili pa ta moadto sa pinakamin porsyon sa ato nga programa, ato usaaning ibanan og pipila ka mga text messages dinhi sa atong cellphone. Okay, ato ning tan-awon. Bitaw sir, uyon gid ko ana nga wa gyud motintal si Satanas kang Adan ug si iba kang iba nga kaunon to nilang gitugot sa Dios nga kaunon. Ang pagtintal sa yawa didto gyud ni adtong bunga sa kahoy nga dili ipakaon sa Ginoo, maoy gisintro sa pagtintal sa yawa nga kauno nila ni Adan og ni iba kay something's missing na ni. Well, ni apatay basahon na kini sir nga mga bahina
nga didto sa tanaman sa Eden magsugod ang tentasyon sa pagkaon, nilatay na lang ni sa tanang kaliwatan tungod kay ang halos man ang tanang katawhan nakasala og ang katawhan bisan gitubos ni Kristo sa sala nagpabilin gihapon nga magpakasala. Salamat sa pagbasa, sir. Si Romeo sani si Romeo Pitalcon ni ang inyong dugay na nga tigpaminawan. Well, ni apatay basahon Kuya John, maayong gabi maayo ra gyud nga naagid ning programaha sa kahanginan kagabi si tatay naminaw ingon niya pagkadaghan ba di ay ang gi among sa yawa nga pakanon sa wa itugot sa Dios nga kaunon unsaon nga lami mangyud pod kaayo ang baboy. Kana gid hinuon wa gid hinuon tay supak ana lami pod si Brother Libby wa man sa gid hinuon makatilaw ana pero ako dili man gid ko ingon nga since birth nakakaplag sa kahayag sa kamatuoran nakatilaw gyud pug ko ana sa makadagang higayon lami gyud pero unsa kay inyong hunahuna kung dili ka ng bahina mo'y atong tan-awon naa kay tawo nga matintal nga mukaon ana og di pagyud lami manghingusog ha ang tawo nga ilang iamong ang ilang kalag didto sa impyerno kung kana siya dili pagyud lami nga kaunon mauna nga sa adlaw sa katapusan daghan ang mga laglag tungod lang sa gikaon ang wa itugot sa Dios nga kaunon. By the way, dunay nagpaluap ni ana kagabi mausad nay atong hatagan og pagtagad sa pagkakaron. Okay, aron dili gid makuan sayang gamay na lang tag oras mahabilin sa ato nga kuan niya pagpanubag sa pangutana ato lang usa ning hunungan unya atong tagaan og kahigayunan nga mabasa ni Brother Libby ang ato diri nga monitor aron atong mahibaluan og diining dapita mga nasuras kalibutan nagagula o nagagikan ang atong mga pinalangga nga mga viewers. Brother Libby? Okay, dugang salamat Brother John. So maayong gabi sa atong tanan nga mga listener sa radio o atong mga viewers no, maayong gabi, maayong udto, maayong buntag kung asa mo na himutang karon. So kamong tanan mga higala gina-welcome na sad mo namo nining lain na usab nga edisyon sa tulumanon sa Jesus is our hope. Makahimo na mo sa pagpadala og mga mensahe kay ato nang pangbasahon dinhi sa ato nga programa no. So pwede nang maka padala mo og mga messages, greetings ba or kaha mga pangutana ato nang gina-welcome dinhi sa ato nga tulumanon. Aniya palihog lang po atong i-share kanunay ang ato nga tulumanon ngadto sa atong mga friend. Okay, muadto na ta mga higala ato na ning sugdan pagbasa kining pipila ka mga messages nga atong nakita karon. Okay ni si Sister J. Marie Kalapuan. Salamat sister sa pag-love nimo kanunay og pag-pray sa ato nga tulumanon. Anya niya po si Brother Ronelo Etang, malipayong adlaw nga igpapahulay sa mga kaigsunan nga makanunayong naminaw o sa mga nag-view nini nga programa sa Jesus is our hope o maingon sab kaninyo Brother John o Kuya Livy. God bless o maayong gabi. So good evening also Brother Ronelo. Anya niya po si Ma'am Narcipi Pelayo Ed Oliverio. Happy Sabbath o Happy Fellowship sa Good Samaritan ugma sa Kinawahan Church. Niya salamat sa paglab ug pag-pray ma'am. Anya niya po si Moises Alex Liaban. Happy Sabbath sa natong tanan. Okay, good evening no Brother Moses Alex Liaban. Mualbual man to niya no. Niya may gabi diya sa tanan taga Mualbual. Ato siyang ani asar to nakita dinhi si Sister Rosalyn Mainit sa Kuanisya dito ni sa Germany. So good evening day Rosalyn kauban ni Sister Belin. Anya iyang minsay good evening sa inyo
Diha kuya, happy Sabbath sa tanan. God bless. Okay niya po si Rolly Cabatania. Niya nag-send po siyang mga heart o kamot nga pray. Salamat kay Brother Rolly sa pag-pray o pag-love kanunay sa ato nga tulumanon dinhi sa radio. Okay, ariyo sa tayo magbasa higala ato ning tanaw ning mga ngalan sa atong mga kahigalaan nga nag-love o niya nag-like sa ato nga programa. Ato nakita dinhi si Jenny Rama Fermin, Ronilo Itang, Ariel Kababan, Narcipi Pilayo Edoliberio. Ay, salamat dong, Ariel Kababan ha. Thank you so much sa nagkita mo gud mi ganina, Brother Libby dito sa Daan Bantayan. Unya, salamat dong sa imong pagbati o kabuotan. I know nga ang Diyos nagtan-aw na to. So padayon tang mga lagad sa Ginoo bisan pa sa dagko ug daghan nga mga kalisdanan. God bless you and your family. Okay, niya po si Sister Roselyn Mainit, mga nag-love ni sila si Brother Jerry Villamor, Melideth Branchuela Fuentes, Jose Nabales, Jolina Istorco Rizal, Lowell Nodalo Estrira, Edwin Notarte, Edelberto Higante Somalinog, Rolly R. Codera, Jimari Kalapuan o Brother Aniceto Priselias. Ani aritas mga nag-like, mga higala, ato ning tanawon. Kiniya si Brother Ronilo Itang, Rufino Moreno, Brother Alvin Risoor, Basilio Tero Notarion Jr., Ginilyn Gomez Tikling, Tris Jamin Jaime, Jivne Jeris Malate, Bob Rituya, Florinda Manzo. Okay, muna ato mga nakita, mga higala nga nag-like sa ato nga program. Ani ato ning lantawon makadiyot kining mga higala nato nga nagtan-aw karon unya sa ato nga live sub. Niya sila si Pastor Joel Tirana, Merlin Biderder, Brother Eljon Tonyakaw Nidja, Brother Kern Hapitan, Ronilo Itang, Oliver Ken Gijin, Jorich Mulihon Ditoy, niya si Brother Nelson Bersero, Geno Arcabal, Ronilo Itang, John Michael Cinco, Lance K, niya po Jenny Rama Fermin, niya po si Sir Jerome Patagnan. Sir, maayong gabi sir. God bless you and your family. Thank you for viewing with us sa ato nga radio ministry. God bless you sir. Thank you. Niya sad si Pretty May Simons, Gerardo Lubitania. So good evening Brother Luloy and your family. Si Daddy Luloy ni. Daddy, maayong gabi ini po diha Daddy. Kumusta mo diha ni Mami Banji ug sa mga kabataan sa Australia? Hoping pila na lang gyud kaadlaw magkita gyud ta diri. Ginakuan gyud namo, ginahandom gyud namo nga tagaan lang gyud sa Ginoo kay gyunan nga makakuha mo, makadua mo diri sa Pilipinas. Niya sad si Dr. Konkon Lubitania. So go Doc, may gabi nimo uban sa imong family. Dok, may gabi nimo Dok, uban sa imong pamilya Dok. Lipay kay ko Dok nga bisan sa imong kabisi. Pero naara gihapon gyud kay higayon nga gigahin para tagaag panahon ang pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. God bless you and your family Dok. Okay, niasad ang Riverside FM Cebu sa 93.0 no, nag-live na pod sila dito sa ato nga programa. Ingon diri nga live na ta diri sa Riverside FM Cebu sa 93.0. So thank you kaayo unya mayo sang gabi ni Pastor Joel Tirana diha nga mao say nagbaniho diha sa Riverside FM Cebu sa 93.0. Okay, thank you kayo Pastor. Niya po Dudong Oftana, maayong gabi sa inyong duha. Naminaw mi sa SD Church sa Langob. Salamat. Salamat kay Brother Dodong Oftana. Niya pagod si Pastor Joel
live na ta diri sa Riverside FM Cebu 93.2. So thank you kay Pastor. O niya sa mga listener diha, mga viewers sa programa diha sa South Cebu kutob sa naabot pod sa Riverside FM. So mayong gabi niyong tanan o gina-welcome mo namong tanan mga higala sa ato nga tulumanon no sa Jesus is our hope. Makahimo mo sa pag-send og mga messages sa atong comment section or sa mga number namo ni Brother John. Anya niya sad si Brother Jimmy Monte Alto sa Matag Oblite. Happy Sabbath mga igsoon. So happy Sabbath sir. Niya sad si Dongbab Rituya. Happy Sabbath to all viewers and listener and my barkadas Dong John and Dong Levi. Maayong gabi ni mo diha dong ug sa imong pamilya sa tanan naminaw sa atong programa diha sa Tuburan, Cebu. Okay, happy Sabbath for diha dong. Niapod si Giovanni Inganyo Bayo. Good evening, happy Sabbath. Happy Sabbath also Brother Giovanni. Niapod si Ayan Kevin Dorotan. Happy Sabbath mga igsoon og sa Dorotan family nga naa karon sa Leyte og sa Oboob Church. Okay. Anya niya pod si Brother Eric Sinoy. Happy Sabbath og maayong gabi ninyo diha Col. Og sa tanan nagview og naminaw karon. May God bless us all. So good evening diha dong Eric. Yan Brother Roy diha sayod maayong gabi. Kanya sa pamilya po ni Brother Arturo sayod, ni Dailing diyan, ni Vanessa, ilang mga kabataan. So maayong gabi no. Kanya ngadto sab nila ni Sister Enelia. So kaninyong tanan dia, pamilya ni Brother Eric, ni Sister Chari de la Cruz Nugas, maayong gabi uban siyang family Sister Chari. O niya mga Ipel family, ngadtos mga Serapino, o niya nilasab ni ngadto nila ni Sister Mercy Sumalinog, dong sincere de ilang mga pamilya. Ano yan ni Rizal dia, mayong gabi ang mga Gutierrez, Brother Felipe, Sister Rosemary. So sa tanan-tanan lang kayo, diyas mabuli na Brother Junior, Lanster PB, Kotob diyas naminaw no? Ato nga gina-welcome o niya mga Bible students nila ni Brother Niljon o Brother Johnny diyas mabuli nga nagpaminaw karon. Amo kamong gina-welcome dinhi sa ato nga tulumanon dinhi sa radio. So hapit na ta sugod sa ato nga crusade no, pizza 22 ngadto sa pizza 27 ning bulana ang atong crusade diha sa dapit sa mga sayod og mga dihan dapitas mga Sinoy no. Good evening niyon tanan. Anya ato ning tan-awon pagyod ni apod si Fausto John Abayon. Tuani salan lanaw siguro ni og nabaro siligan siya. So may gabi ini mo Brother John Abayon, Fausto Abayon. Happy Sabbath Brad. So happy Sabbath also Brother John. Indot unta og makaduaw po ka nga ri sa imong yuta nga natawhan. Onya niya po si Mikasa, good evening and happy Sabbath everyone. So good evening day no. So malinog diha sa dapit sa Busugon. So good evening sa tanang taga Busugon. Aniya ato paginintanaw ning uban nga message. Okay, atong nakita dinhi si Sister Elpidia Curo, niya po Gina Jason Caburnay, aniya niya si Giovanni Bayo, Charina Palabrica Umandak, aniya niya po si Imelda Galyaris, Jolina Rizal. Oy, madam, asa man ka Madam Imelda na apakas lapu-lapu o di anaka sa kuan daan pantayan. Fellowship pro ba ugma sa Nazareth Church? Anya niya sad si Brother Neljon Bersero, anya si Pastor Joel Terana, kay goban sa nato karon. Anya dirita sa nahidugang sa naglaik niya si G. Merced, niya po Jibni Malati, anya niya si Florinda Manso. So thank you kayo ni ato ning tagdo ning ato nga cellphone kaniya mga messages ning abot. Good evening Kuya Libby, Brad John og sa tanang naminaw karon
og nagview. Happy Sabbath sa tanan. Kaigsuunan, God bless sa tanan og salamat sa pagbasa kuya from Philly Desor sa Dolores Ormoc City. So good evening no sa tanang taga Dolores Ormoc City nga nagapaminaw karon sa ato nga tulumanon sa Jesus is our hope. Okay, arita sa atong pikas, arita sa messenger, tanawon tani ang mga kahigalaan makaigsunan nato nga nakiguban sa nato. Niya sila si Sister Mercy Sumalinog, kiguban sa nato. Niya po sila si Brother Eric Sinoy, niya si Brother Ariel Clavis Mejia, niya ato sa nakita ni sa Arturo Maglasang, Nicky Sumalinog, Ronilo Itang. Niya, thank you kayo sa inyong pagpakiguban sa ato nga tulumanon sa Jesus is our hope. Pwede niya po makapadala higalag mga messages din sa atong programa kay ato ng basahon, no? O niya si Johnny Serenio. Good evening ninyong duha, Kuya John o Brad Libby. Watching live diri sa barangay Anislagan, Nabal, Biliran. Salamat sa pag-pray o pag-love. Okay, no? So, muadto na ta mga higala sa pagtubag sa pangutana. Karong taon-taon, ang inyong mga messages nga mudangat tinhi ato ng pangbasahon o niya atangin ninyo ang pangutana nga pagbasahon karon. Nagani mo yung mga ikatubag de higala nga mga nindot nga mga tubag. So, ikalipay na muna, i-send na din sa ato nga comment section sa Facebook or sa ato nga mga number. Mga number na mo ni Brother John nga mong ipahibaw aron mabasa namo ang inyong mga contribution. So atong ihatag ang panahon ni Brother John. Okay, before we go, our follow-up question karong gabion na. By the way, kumusta day ni Sir Matthew Anderson? Uban siyang close friend niya, si Sir Jerome Patagnan. Gini si Sir Matthew Anderson, kung magani foreigner ni, di panidugay nga nabaptize sa Seventh-day Adventist. So thank you so much sir sa pag-participate nimo sa ato nga program. Okay, ato ning basahon kini nga pangutana karo kining gikuan follow up ni kagabi sa ato nga gihisgutan, no? Kini ni ang sa kagikan ni kang Rodolfo, kanina ang Rodolfo Rodolfo Coro. Okay, Brother Rodolfo Coro. So salamat nga naminaw ka kagabi unya mo ni pulop ato magyud lagi nga kuan pattern sa atong program. Basta nga dunay mga kuan ba komentaryo or nga murag haom sa atong gisgutan, ato day nang tagag instant nga pagtagad. Well kagabi magyud. Brother kanini ang Coro, salamat yun kayo ha sa imuhang gitext dire kagabi atong gihisgutan nga kana na ang doktrina o pagtulunan nga makaon na ang tanan, dili kana doktrina nga iya sa Dios kundi iya na sayawa nga daan pa didto sa tanaman sa Eden. O ato na gihisgutan kagabi so niya ang gipaluap ni Brother Curo ang iyahang pangutana iyang gipaluab dire nisipyat lang siguro mo diha sir kay sa Biblia manggod kanang pagtulunan nga iya sayawa kana mang nagdili sa mga kanunon unya ang isdi ira man nagdili nga dili na kaunon ang baboy. Salamat sir. Okay, daghang kaing salamat Brother Curo aning imong kuan. Matud pa nimo nga nisipyat lang siguro mo sir. Sa tinuod lang nga pagkasulti Brother Curo, 101% wa gyud mi mo sipyat. Og unya kaning imong gihisgutan dire sa ikaduhang text nimo sa nahunang Timoteo 4:1 ngadto sa 5, kining bersikuloha dili kay ikaw lang ang nahimong biktima niini sa pagsabot gikan sa inyong mga pangulo sa simbahan nga gipatuo mo niini nga ipakaon na sa Dios ang wa itugot nga ipakaon.
kay iya gid lagi sa yawa kanang nagdili sa mga kanunon nga gibuhat sa Dios. Unya kining bersikulo haraba Brother Kuro, dili kay kalima o kanapo lang ni naabot dinhi sa atong programa, kay kining atong programa dugay-dugay na ni. Daghay mga panahon nga nalantaw namo nga takilid na gyud, pero naapagyoy mga tao nga gibati ang gugma labi na gyud nga ilang nahibaluan gikan sa nagkalain-laing mga lugar o dapit nga dunay nangakabig sa pagpangalagad sa Ginoo. Sama ni adtong may aging mga adlaw si Brother Primo Maasin, wa pag yun may magkita ni ini, pero usa ni sa kumbertido sa atong programa sa radyo. Unya nga ni Brother Primo, nakadungog ko nga gi-interview ka sa Hope Channel Bacolod ug imong nahisgutan kining atong programa. Unya base naa ang simbahan, naapod ang mga gipangbautismuhan base sa iya diri nga pamahayag nga 21 na gyud tanan ang nabautismuhan nga mga listener sa radyo. Rason nga sila gitukuran na lang gyud simbahan ug ang last nga bautismuhan radio listener si Brother Noel Losada. So Brother Noel, congrats. Well, atong balikan kini no, ako lang ning nahisgutan gyud tungod kay lagi ako gikaingon ko na nga daghan ang panahon nga mi-aksyon og takilid kini nga programa, pero duna gyoy mga taong gamiton sa Ginoong musagang. Until nga karong mga takna inyo paghihapon nga nadungog og nabati. Nya dili man gyud namo mapadama sa inyo og unsay mga kalisod ug kalisdanan nga among naagian, bugtong ang Dios nasayo lang, pero ang Dios naga panalangin gihapon nga kini nga programa mapadayon. Ug mahitungod ni anang nahaunang Timoteo, Brother Kuro, no? Ni anang nahang Timoteo 4:1 ngadto sa 5, sa makadaghan ng higayon o panahon na abot na diri sa atong programa. Apan dili sa payan kay lagi amo mana nga gipasabot nga bisan pagkapila di mi mapulan basta naapay mga tawo nga magpabilin nga interesado ni anang mga bahina, kay kami diri ang among katungdanan ang pagpasabot, dili ang pagpanghilabot. Kung duna may mga naghuna-huna nga nang hilabot mi, inyo ra nang huna-huna tungod kay wala mamitapik diri god nga amo nga hisgutan gikan man sa inyo ha. Muna nga ang amo ra diri o unsa naa pagpasabot ra sama niini karon. Amo ra ning ipasabot. Akong balik atong basahon kini ang nahunan Timoteo 4:1 ngadto sa 5 nagingon. Ug ang espiritu sa tin-aw nagapahayag nga sa kaulihang mga panahon adunay managpamiya gikan sa pagtuo tungod sa ilang pagtagad sa mga malimbungon nga espiritu ug sa mga pagtuluohan sa mga yawa. Mao ni ang gihisgutan dinhi sa kuan una nga bersikulo sa 1. Unya kini lagi gigamit nila gyud ni nga pagpalig-on sa ilang mga membro nga ang SDA nagunit gyud sa pagtuluuhan sa yawa kay lagi nagdumili man sa mga kanunon. Pero anam-anam mo na to ha, kay gamay ra bagitag oras. Nagingod dinhi ug ang espiritu sa tin-aw nagapahayag nga sa kaulihang mga panahon adunay managpamiya gikan sa pagtuo. Nawa ha? Kini dili magid ninyo ni matumbok nga ri sa SDA. Kay unang-una ang mga SDA wa man gyud managpamiya sa ilang pagtuo. Nagpadayon man og kaluoy sa Ginoo, nagadaghan, nagadugang adlaw-adlaw ang SDA. Ha? Wa man na ingon nga na nagpamiya sa pagtuo kundi nagpadayon sa pagtuo. Meaning nga dili gining bersikuluhan ninyo mapadulot diri sa mga SDA. Sunod, unsay rason nga namiya sa pagtuo? Akong paday nagbasa. Tungod sa ilang pagtagad sa mga malimbungon nga mga espiritu ug sa mga pagtuluohan sa yawa. Sa unang mga panahon dunay namiya. Ang rason kay ilang gitagad ang mga malimbungong espiritu ug mga pagtuluohan sa yawa. Honestly, kami nga mga SDA wa gyud mi magtagad ni anang mga pagtulunan sa mga malimbungong espiritu ug mga pagtuluohan sa yawa. Meaning nga ang yawa naapo di ay pagtuluuhan. Pero ubos lang ang ilang pagtuluhan, ubos sa mga paglimbong.
muna nga angay tang magpakisayod sa kamatuoran dinis balaang kasulatan aron dili ta malimbongan. So dinis 2 atong basahon. Pinaagi sa pagminaot sa mga taong bakakon. O ani usa ta. Kinsa bagyod ning mga tawo nga bakakon? Kung atong basahon so nang Timoteo 2:4, siya nga magaingon ako nakaila kaniya apan wala magbantay siyang mga sugo, kini siya bakakon ug wala kaniya ang kamatuoran. Kinsa ning mga taong mga bakakon ang wala magbantay sa sugo? Busa kung dunay mga taong nagwali nga wa na nang sugo o didto ra na sa Israel, dunay pundok nga wa magsunod sa sugo, kanang punduka, kanang tawhanaa mao nay gipasabot sa Biblia nga bakakon. Unya nagingon dinhi, matud pa kansang mga kaisipan na nga paso nga daw pinaagig binagang putaw nga managdili sa pagpangasawa. Diri sa Adventista wa man gyud pud ingong nagdili sa pagpangasawa. Unya sa grupo sa mga leader sa simbahan, gidili gyud nila ang pagpangasawa apan wa gyud idili nila ang pagbaton og daghang mga anak sa dili nila asawa. Unay daghang mga record ni ana. So magdili sa pagpangasawa, ang SDA wa man magdili sa pagpangasawa. Usahay manggani na ay mga wedding schedule nga mapuspon tungod sa kabisi sa pastor, tungod kay wa idili ang pagpangasawa sa SDA, meaning nga wa gyud ni gihapon o dili ni angay inyong ikapadulot diri sa SDA kay wa man magdili sa pagpangasawa. Sunod, ug magapilit sa mga tao sa pagdumili sa mga kanunon nga gibuhat sa Dios. Hinumdumi sunod na sa taas ug dugay nga panahon pila na katuig ning atong programa sa kahanginan, walay usa sa inyong nakadungog ug nakabati nga among ginapilit ang mga tao sa pagdumili sa pagkaon sa mga kanunon nga gibuhat sa Dios. Nasayod mo nga atong gitudlo dinis kahanginan ang gitudlo sa Dios dinis Biblia nga nagbuhat siyang mahugaw ug mahinlo, nagbuhat sa makaon ug dili ipakaon nga balaod sumala sa Levitico 11:46 ug 47. Busa dili nyo na mapadulot kay wa man may magdumili sa mga tao magpilit nila sa dili pagkaon sa mga kanunon nga gibuhat sa Dios. Kay nga naman gisugo na sa Ginoo nga naa magyud na ang mahugaw mahinlo ang ipakaon og dili ipakaon. Munay gitudlo niini nga programa pero wa pilita ang tawo nga di sila mangaon yan ang mga kanunon nga gibuhat sa Dios. Kay kung did-an nimo na naa ang tawo sa pagkaon sa mga kanunon gibuhat sa Dios, ay aba didto na lang na mangaon ang mga tawo ni anang pagkaon nga wa itugot sa Dios nga kaunon. Kay did-an man sa pagkaon sa mga kanunon gibuhat sa Dios. Kung did-an nimo ang tao sa pagkaon sa mga kanunon gibuhat sa Dios, aw natural adto na mo kaon itong pagkaon nga wa itugot sa Dios nga kaunon sa tao. Pero wa man magdili ang mga 70 Adventist na ini pagkaon nga ginabuhat gibuhat sa Dios. Busa dili ninyo ni mapadulot diri sa Adventist. Unya nag-ingon dinhi aron ang uban sa pagpasalamat pagadawato nila nga na nagtuog na hibalo sa kamatuoran. Tan kinsa maning kamatuoran? Juan 14:6 si Kristo. Karon kay maayo ang tanang butang nga gibuhat sa Dios ug walay ipasalikway kung ginadawat kini uban sa pagpasalamat. Tinuod na wala gid misupak nga maayo ang tanang butang nga gibuhat sa Dios ug wa gid ani ipasalikway ipadawat ni uban ang pagpasalamat. Karon nagtuo man miniana nga maayo ang tanang butang nga gibuhat sa Dios. Pero ayaw po huna-hunaa nga tungod kay maayo ang tanang butang nga gibuhat sa Dios, makaon og ipakaon. Akong balikon, uyon gid mi ni ana nga maayo ang tanang butang nga gibuhat sa Dios. Apan ayaw huna-hunaa tungod kay maayo ang tanang butang nga gibuhat sa Dios. Tandaan ninyo na, Brother Kuro, basta nang manaminaw, nga kay maayo ang tanang butang gibuhat sa Dios, makaon or ipakaon. Nakuha niyong punto? Sama pananglitan, kay maayo ang tanang butang. Unya, kay maayo ang tanang butang gibuhat sa Dios, inyong hunahuna, ipakaon o makaon. No. Sa Henesis 1:1, nagingon, sa sinugdan gibuhat sa Dios ang langit ug ang yuta. Hunahuna ako ninyo, basi anini ang bersikulo maayo ang tanang butang gibuhat sa Dios. Inyong sabton nga ang tanan makaon. Karon kinsa man anay maayong laki sa inyo diha mukaon mug langit ug yuta.
Tinuod na, maayo ang tanang butang iyang gibuhat, pero dili ang tanang butang gibuhat sa Dios makaon og ipakaon. Atong hisgutag balik, Henesis 1:1, sa sinugdan gibuhat sa Dios ang langit ug ang yuta. Kaysa may mukaon ang langit ug yuta kung maunang panghunahuna, so dili ninyo ni mapadulot sa Seventh-day Adventist. Sunod, kung inyong tan-aw diha Henesis 1:31, og nakita sa Dios ang tanang butang nga iyang gibuhat, tan-awa kini maayo kaayo, dihay kapunon, dihay kabuntagon, adlaw nga ikaunom. Ang tanang butang nga gibuhat sa Dios maayo, nakita niya ni. Ug unya sa tanang butang iyang gibuhat, dihay kahaponon, dihay kabuntagon, adlaw nga ikaunom. Sa tanang mga butang nga gibuhat sa Dios iyang nakita nga maayo, naapil ini ang kahaponon, kabuntagon ug adlaw nga ikaunom. Kung imong sabton, tungod lang niya ang pagkasultihan, maayo ang tanang butang gibuhat sa Dios ug way ipasilig way uban sa pagpasalamat. Kung imong sabton nga ipakaon ang tanan ug makaon ang tanan, unsaon man nimo pagpalabas nga gitugot na sa Ginoo, gisugos Ginoo nga kaunon ng kahaponon, kabuntagon ug adlaw nga ikaunom. Nakuha niyo punto igala? Kung ato lang gyud pamalandungan pag-ayo, ikaduhang Timoteo 3:16. Ang Timoteo 3:16, ang kasulatan gituga man na sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Kung Biblia mo imong gibasihan sa imong pagtuo, pagsimba, pagpangalagad sa Ginoo, karon mahibaw kaunta kung kanang baboy gitudlo ba sa Dios diha sa Biblia nga kaunon. Biro kung naay gitudlo, paliya please. Text mo diri kay ato nang basahon aron may bawo ang kadaghanan. Ha? Unya wa man kay mabasa diha nga gitudlo sa Dios. Unya ang kasulatan gituga sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Karon alang sa pagpamadlong. Kung Biblia ang imong basihan sa imong pagsimpa, pagtug, pagpangalagad sa Ginoo, nabadlong ka na gyud unta ug kay nabadlong ka na, natural biyaan mo ang pagkaon ni anang mga butang nga wa itugot sa Dios nga kaunon sa tao. Sunod alang sa pagpanulid sa imong pagkabaliko nga nangalagad diha sa Ginoo, kung Biblia ay imong basihan, natulid ka na gyud unta. Kaso lang dili manggud Biblia ang basihan mo nang antod ron, wa matudloi, wa mabadlong ug wa matulid. Sunod sa ikapat gisgutan na gingon, ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong. Kung ang Biblia mo'y gihimo nimo basihan sa imong pagtuo, pagsimba, pagpangalagan sa Ginoo, na matuto ka na gyud unta sa pagkamatarong karon. Nabadlong ka na, natudluan ka na, natulid ka na, ug namatuto ka na sa pagkamatarong kung Biblia mo'y basihan. Nga naman, kay ang Biblia mauni ang taksanan, sukdanan ug timbangan sa imong pagtuo, pagsimba, pagpangalagan sa Ginoo. Unta mahimo ning sama sa una nga mga nangakabig sa pagpangwali sa mga apostoles. Tan-aw ra gud buhat 17:11 ug kining mga Hudiyo mas mabuot pa sa mga Hudiyo dito sa Tesalonica kay ilang gisusi ang kasulatan adlaw-adlaw sa pagsuta kung tinuod ba ang mga butang nga gikasugilon kanila. So kung ato lang gyud untang gisusi ang kasulatan, mahibalo ka, masultian ka, mabadlong ka, matudluan ka, ha? Nga kanang mga butang nga maoy gisultis Ginoo. Pero wa gyud hangtod karon kay diri mo ning tuo sa inyong mga pangulo. Kaon na ang tanan mo bitaw nga nag-ingon ko 101% wa gyud mi masayop nga ang nagtudlo ni anang doktrina nga kaunon ang tanan ang yawa, diin man na magsukad dito pa sa tanaman sa Eden. Tanawa, sa Henesis Kapitulo 2, versikulo 15, paingos 17, o gikuha ni Hiob nga Dios ang tao, gibutang niya sa tanaman sa Eden aron kini iyang atimanon ug bantayan. Og si Hiob nga Dios nagsugo sa tao nga nagaingon, makakaon kamo sa tanan nga mga bunga sa kahoy sa tanaman, apan ni anang bunga sa kahoy na taliwala sa pag-ilas maiksdawtan, dili kamo magkaon sa bunga niya na ni maghikap kay sa adlaw nga mukaon kamo niya na mamatay kamo gayud. So sa laktod pagkasulti, kining balaod sa gitawag og dietary law, ang author niini, ang founder niini, ang Dios nga mao ang magbubuhat og ang napahamtangan ani pag-una si Adan og si Iba kay sila may unang tao didto ni magsukad sa tanaman sa Eden.
Pero sa pasidaan sa Dios nga umukaon mamatay sila, ning kaon man gyud. Tanawa Henesis 3:1 ngadto sa 6 nagingon, karon ang bitin malalangon labi sa nga tanan nga mga mananap nga gibuhat niyo ba nga Dios sa kapatagan, ug ang bitin miingon sa babay. Di ay nagingon ang Dios nga dili kamo makakaon sa tanan nga mga bunga sa kahoy sa tanaman, ug ang babay mitubag sa bitin nga nagingon, makakaon kami sa tanan nga mga bunga sa kahoy sa tanaman. Apan gawas niya ng bunga sa kahoy na astiluwala sa pagilag sa maigdautan, miingon kanamo ang Dios, dili kamo magkaon sa bunga niya na ni maghikap, kay sa adlaw nga mukaon kamo niya na mamatay kamo gayod. O munay pamapangwas babay sa ngang iba. Tanawa Henesis 3 sa 4 ug 5. Nag-ingon dinhi, og ang bitin miingon sa babay, dili gayud kamo mamatay, kahing baluan sa Dios nga sa adlaw nga kamo mukaon nini, mga buka ang inyong mga mata ug mahimo kamong sama sa Dios. Tanawa, kang kinsa ng doktrina nga kaunon ang wa itugot sa Dios nga kaunon, iya na sa yawa nga doktrina. Daghan sa mga tao nagtuon nagsimba nga lagad sa Ginoo, pero wa sunda ang doktrina sa Ginoo kay ang gisunod ang doktrina sa yawa. So Brother Kuro, klaro man siguro nasabtan nimo, di ba? O ya, tanawa sa 6 nagingon, 3:6 sa Henesis, og sa nakita sa babae nga ang bunga sa kahoy maayo nga kanon og nakita kustinghon makapalipay sa mga mata, mikuha sa bunga niini, mikaon siya gihatagan usab niya ang bana og mikaon kauban niya. Dinhi nakasala ang tao sa pagkaon sa wa itugot sa Dios nga kaunon. Karon imong dimensyon, brother brother daghan ra gid text diri nga nag-abot ani nga kalami anang baboy sir. Yes, wa misupak ana. Pero kung atong tan-awon ang baboy ba gitugot sa Dios nga kaunon, last text na ni nga last portion na ni. Deuteronomio 14:2, kay ikaw mang usa ka katawhan nga balaan ni Jehova nga imong Dios, og si Jehova nagpili kanimo gikan sa tanang katawhan ibabaw sa naong sa yuta. Og si Jehova mingon, dili ikaw magakaon sa bisan unsang mga butang nga dulongtanan. Ang Dios nga iya ang nagpili og katawhan, doon na iyang gisulti, di ka magkaon sa bisan unsang butang dulongtanan. In short, ang baboy magganay gi-specify dire sa mga text o tanawa. Gitugot ba? Di ka magkaon sa butang dulongtanan? Deuteronomio 14:8. Og ang baboy kay pikas ang kuko apan wala magausap sa kinaon, mahugaw kini alang kaninyo, sa unod nila niini dili kamo magkaon og dili usab kamo maghikap sa ilang mga lawas nga patay. Matinaw, Brother Kuro, ubasa nang naminaw karon. Wa mi mag-ingon nga ayaw mo pangaon, wa sa mi manghilabot sa nangaon. Ang amo wa gimihandom pagpanghilabot kundi ang pagpasabot, busa karon nakasabot na mo, kamo ang mupili ni ana, dili kami. Kamo ang magdesisyon kay ang makasulod sa langit, ang nagtuman sa kabubuton sa manas langit. Mateo 7:21. Mabuhay ka, Brother Kuro, basta nang naminaw karon. Si Brother Libby maghatag og dugang ng bayna. Brother Libby? Okay, daghang salamat Brother John. So ato ning tagdon una ang mga mensahe nga ning abot nato dinhi. Ako ning unahon diri higala sa akong messenger kay ni ay ning pasok nga mga mensahe. Salamat po sa pag-iguban ni Sir Matthew Anderson. Good evening, sir. Thank you for being with us. Niya po, Sister Jumari Kalapuan. Niya sad si Brother Rupino Moreno, iyang mensahe. Good evening ninyo, Bro Lib, o Bro John, o sa tanang kapaglao, maayong pagpaminaw sa Jesus Our Hope. Happy Sabbath and God bless you. Salamat kaayo, Brother Rupino. Niya po si LP Jacoro, niya po siya mensahe, maayong gabi ninyo mga brad. Maayo pong gabi sa tanang naminaw o sa nagtanaw. Happy Sabbath sa tanan. Okay, thank you kayo. Adto ta mga higala sa paghatag og dugang tubag sa pangutana nga gipadangat dinhi. Di pa di atong tagdo ni speakers diri sa screen. Niya si James Panis. Happy Sabbath, greetings from Sipak. Okay, good evening, no? James Panis from Sipak sa Kanisia sa Central Philippine Adventist College. Niya po, Ginaline Lumuntad. Happy Sabbath sa tanan, brothers.
and sisters, God bless you all. Niya po si Miriam Husay Anunciado. Good evening, happy Sabbath to all. Ato po nakita si Sister Erlinda Neri Istaura. Happy Sabbath to all. Sa inyo diha sa station, sir, o sa tanang naminaw o mitanaw karon. God bless. Okay. Ato ning tanaw ni apay mensahe nga kagabi ini. Good evening, Brad John, Brad Libby, para sa texter. Contribution ni sa kagabi gidili jod na pagpakaon ang baboy sa balaod sa Dios. Esterlita Tomabine, kung mukaon ka, kaon kay iya manta o mga manubag sa atubangan sa Dios. Sibo sa atong binuhatan from Felipe Soliera. Okay, good evening, no, Brother Felipe Soliera de Aslamintac Norte. Niya po si Brother Benjamin Casis sa Manila ni. Maraming salamat DYCM Adventist. Magandang gabi sa lahat. So magandang gabi also Brother Benjamin Casis, no? Thank you sa imong pagpakiguban sa ato nga tulumanon. Okay, ato pa ning tanawon mahigala ang mga nahidugang naglantaw karon. Ato ning tanaw niya si Jeffrey is Arrogante, niya si Brother Junior Noiva, niya okay, niya po si Jimilyn Gomez Tikling, niya po si Emily Gregorio Lagarisa, niya arita speakers ato ning tagdo ning mga nahidugang nagtanaw. Okay, niya si Gian Paskin. Salamat kayo. Okay, mo ato na ta mga higalas paghatag dugang tubag. Yun sa to paghanay, Brother John. Ang iagyan nga gisulti ni Brother Lee, basig ni Sipiat lang mo, sir. Kay ang iya sa yawa, kanak mang nagbilit sa mga kanunon ni gibuhat sa Dios. Unya, klaro nga misdi dili ang mukaon baboy. Okay, salamat, no. Ingon siya, wa ba ka mo masipiat? Kay ang nagdili daw sa mga kanunon nga gibuhat sa Dios, kami man diri Seventh-day Adventist. Mao ko yung dali, pero nahigalaw ang Seventh-day Adventist kung magisgot kag kanunon, kay man ka nga wa ba ka mo sipiat nga ang iya siyawa ang katumang dagdili sa pagkaon sa mga kanunon nga gibuhat sa Dios. Alang sa imong kasayuran, brother, ang Seventh-day Adventist wa gyud magdili sa pagkaon sa mga kanunon nga gibuhat sa Dios. Wa gyud magdili. Ang pangutana, kanang baboy, mabasa ba nato na sa Biblia nga gibuhat na sa Dios nga kanunon? Di man ta kabasa na nga nayunan Dios ang baboy akong gibuhat kay kanunon ni, makaon ni, limpyo ni. Wa gyud mabasa. So, ang mabasa diha sa Levitico 11:7-8, ang gisultis Ginoo bahin sa baboy kay siya may nagbuhat, siya po'y nagngan. Ang gisultis Ginoo, ang baboy kay kini may pikas ang kuko, buak ang tiil, apan wala magapangusap sa ilang kinaon, mahugaw kini alang kaninyo. Sa unod niini, dili kamo magkaon o dili kamo maghikap sa patayng lawas niini, mahugaw kini alang kaninyo. So gibuhat sa Dios ang baboy parang dili ipakaon nga naman kay hugaw. Mo nang ato nga gisgutan nini, kung maghisgot gani kag kanunon nga gibuhat sa Dios, ang Seventh-day Adventist wa magdili ni ana higala. Wa magdili ana. Kay ang kontekst sa imo nga argumento, wa ka mo mosipiat
nga ang nagdili sa pagkaon sa makanunon nga gibuhat sa Dios mao man to iya siyawa. O wa gyud mi masipyat mga higala. Tungod kay amo nang giunahuna ang kanunon nga gibuhat sa Dios mo nay among gikaon. Wa na namo idili. Pero ang dili ipakaon sa Ginoo mao nay wa namo kauna. Kadi man ipakaos Ginoo. Naago na sa amahan namo nga matuman ang imong pagbuot diri siyota maingon sa langit. Asa may pagbuot sa Ginoo nga ipakaon na higala ang baboy? Wala. Wala pagbuot. Muna nga itong mabasa diha sa unang Timoteo 4 versikulo 1, nag-ingon diha San Pablo nga sa kaulahiang mga adlaw, ang Espiritu nag-ingon nga sa kaulahiang mga adlaw, adunay managpamiya sa ilang pagtuo. Mobiya silang pagtuo. Tungod sa ilang pagtagad sa malimbungong Espiritu o pagtuluhuan sa yawa. Ang hinungdan di ay, nganong mubiya silang pagtuo mga higala. Ngano, tungod kay mitagad sila sa malimbungon nga espiritu. Isa man na, ang yawa, og sa tuluhuan sa yawa. Mutagad sa malimbungong espiritu og tuluhuan sa yawa, muna hinungdan nga nahimulag gikan sa pagtuo. Kay mitagad man gud sila. Muna di jud maayong mutagad sa pagtulunan sa yawa nga naman kay mapukan tas pagtuhigala. O niya, pangutana, unsa may pagtulunan sa yawa nga gisulti dinhi? Ang pagtulunan sa yawa nga gisgutan mahigala, ingon dinhi sa versikulo 3, number 1, nagdili sa pagpangasawa. Ang Seventh-day Adventist, nagdili bagod pagpangasawa, wala. Kay bisan ang pastor sa Seventh-day Adventist, dili sila maordinahan sa pagkapastor kung wala sila'y asawa. Suwa maigo. Maigo lang tingali ang Seventh-day Adventist kung ang pastor higala gibawalan sa pagpangasawa. Asa mang lidera ron sa simbahan, nagidid-an sa pagpangasawa. Bawal nga mga sawa, bawal og minyo. Muna naigo din Number 1, pagtuluhan sa yawa, did-an ang tao sa pagpangasawa. Ikaduha, did-an ang tao sa pagkaon sa mga kanunon nga gibuhat sa Dios. Huwag yapon marigo ang Seventh-day Adventist nga naman, kay mukaon man mi sa kanunon nga gibuhat sa Dios. Huwag man ilabot diha ang di kanunon. Diya sa unang Timoteo Kapitulo 4, nga kung imo ning tanan higala, Mateo 3, forbidding to marry and commanding to abstain from meats. Meats gisgutan din O nag-imo ng tanawon mga higala sa Greek, no? Ari ka sa Greek, imo nang konsultahon ang Greek. Ang mabasa diya sa Greek, mga higala, brumaton, kanang meat nga gibutang diya, brumaton. O sa may meaning anang brumaton? Ang meaning anang brumaton sa Greek, nagkahulugan ka na og allowed food, mga limpyo nga pagkaon nga gitugot sa Ginoo, limpyo nga karne, ni allowed meat, o niya mga clean foods nga gitugot sa Ginoo. Kay kun ang gibutang padiha akatarton, mga dulumtanan, mga dili. O ang sa Greek food, mabasa nimo ang sarkos, general foods na naglangkob og clean og unclean. Pero kay gibutang bruma man, allowed food, mga kanunon nga gibuhat sa Ginoo higala. Ang Seventh-day Adventist, wa gyud mahangini andunggan sa imong giingon nga iya siyawa. Ang nagdili sa pagkaon sa kanunon nga gibuhat sa Dios, maotoy iya sa yawa mga higala. Wa naman tay time sa dili pahingpit tapuson aton tulumanon, nia ang atong timsong.